Usa sa mga suspect sa pagtulis ug pagsuway nga pagdagit sa usa ka sales executive sa usa ka shipping lines may pending warrant of arrest diay sa kasong illegal drugs sa didto sa Albuquerque, Bohol. Si Luan Mirondina sa report. Kini ang kuha sa dashcam sa auto ni Maria Lourdes Bernadette Villagonzalo, dihang gibutang na siya sa backseat, human mabutangi sa usa sa mga suspitsado og masking tape ang iyang baba, mga kamot, tiil ug naong. Samtang nagpaatras ang auto aron makagawa sa subdivision, makita ang usa sa mga suspect nga nagdagan padung sa auto. Madungog usab ang tingog sa usa sa mga suspect nga nagmaneho sa auto. Sa mga pictures nga gipada sa biktima sa RTV Balitang Bisdak, dayag pa ang mga uwat sa mga samad ug bunog, mugna sa pagtaptap kaniya og masking tape. Naglaraw siyang mudangop og psychologist aron mapaubos sa stress debriefing. Kagahapon, formal nang miluwat og affidavit of complaint ang biktima batok sa mga suspitsado. Nailhan niya ang mga responsable kay wala man kini magsulob og face mask. Mato ni Police Colonel Arnel Banzon, Lapu-Lapu City Police Office Director, nga nasubay na nila ang usa sa mga sospek kay aduna kini pending warrant of arrest didto sa Albuquerque, Bohol tungod sa paghupot ug pagpayuhot og gidiling drogas. Naapa sa Cebu definitely na siya. But di sana mo i-ano ang asa ang location. Ang ator is continuous pang follow up na. It's na nantay development ana. Uban ni Marlon Melgazo, og Rod Prado, Luan Mirondina, Balitang Bisdak.